adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan. Bet suggest sa bulan sa Hunyo tuig 2024. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 12. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitong nga siya sa bungtod ug milingko didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining musunod. Hulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon kay maangko nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Bulahan kantong naningkamot pagtuman sa kamubut-on sa Dios kay tagbaon niya sila. Bulahan ang maluloyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kamubut-on sa Dios kay mahigsakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kun biaybiayon ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang batang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.